Grupo sa mga kanhing OFW nga taga Davao City nagtukod og food hub business nga mipatok dayon bisan pa og 2 ka bulan pa lang ang ilang negosyo. Atong bisitahon pinaagi sa report ni Chin Sabute. Bayanihan is in. Alang niining nagkadaiyang grupo sa mga kanhing OFW turned small food business owners nga naningkamot luyo sa pandemya. Ni adtong Setyembre pa lang nila gisugdan apan ginadayo na dayon ning ilang gihimong bag-ong food destination sa Turil, Davao City. Tungod manggod sa pandemic ba sa COVID, moto nagsabay-sabay mitanan, what if mag-open na lang taog isa ka marsag food bazaar kuno ana ba nandaghay kag choices. Fusion sa Pinoy ug international dishes ang buot nilang mapatilaw sa mga Davaoenyo. Sama na lang sa Bulalugaw, Pinoy barbecue, Texas-style smoke ribs, American chicken wings, burger, fries, nachos, milkshakes, Pinoy native coffee ug uban pa. Sumala sa tag-iya, nagabalik-balik kayo dinhi ang mga customer nila tungod sa kadaghan sa mga pagkaong pagpilian ug sakto rasab sa bulsa ang mga presyo niini. Sa ilang gisugdang negosyo, makita ang pagtinabangay ug pagkahiusa sa nagkalain-laing grupo. Butang nga kakuhaan gayud og inspirasyon. Ay lang gyud kog kahadlok na mag-try ka og kanang muambak ka sa laing opportunities ba. Kauban si Melchor awing sa kamera. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.